Mateo Kapitulo 23. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, ug kamong mga parisiyo, mga tigpakaroning nun, sama kamo sa mga lubnganan nga pinintalag puti, nga manindot tan-awon sa gawas, apan sa sulod, puno sa mga bukog sa mga patay, ug mga hugawng butang sa samang paagi. Sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod, puno kamo sa mga pagpakaron ingnon ug sa mga sala. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga parisiyo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamo mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta, ug gidayan-dayanan ninyo ang mga monumento ni adtong mga matarong ug kinabuhi. Nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa lang sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat o patyon ang mga propeta. Busa, giangkon ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Sige, padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan.